guys sa CR kay atong hinluan ni kay dili nun adlaw-adlaw hinlo ni pero ang tan-aw jud sa maong CR bulingon na. Mao na nga atong brasan ang mga bungbong ani guys. Kay daghan ng itom-itom magamit ang brush kay atong ikuha ng mga kiki anang sa kilid. Nanuksok guys anang tiles. Mauna nga ato anang brushan. Gikan mi ganina sa gabi dihadto may kang Ma'am Flor nagtulong. Kay bago lagi silang balhin guys. Gusto nila nga adunay muuban nila kay dili pa man kay sirado ang balay ni Ma'am Flor. Nila ni Ma'am Ins. Mo na nga gihangyo mi guys nga mo uban una nila kay dili pa lagi sirado simba ko og naay mga daotang elemento. Mga babae ra sila guys, hadlok ra pod. Diya. Mo na nga paguli nahon nakalingi ko na mong CR nga angay na jud si hinluan kay ning CR nga ang mga bulin ani man no manguan sa siding kanang mga ligo tingali kanang mga ligo tantong panablig manguan ang ilang bulin ani manangit. Karon ra mga adlaw guys, gilangtan ra ba si Ma'am Flor? Ang una si Ma'am Amy. Unja sunod si Mark Jan ang ilahang ang manghod ni Ma'am Ins. Last row si Ma'am Flor. Looya po doy. Tapi dali na mo doy. Bert, nakakapi na ka Bert? Oh Bert. Ngaon ta guys. Kami na ngaon na gabaryo-baryo nga naman. Huwag may sudan. Buwad ang sudan. Buwad rin taon. Guys, moto de ko tuod ni Ma'am Flor kay namalihog to siya og kanang pakuha sa iya hako nung bulingon ni Mark ito nga biyang anak tong anak lalaki niya ni abot gabi unja palondre ko na tong iyahang kuan noog unja kay maluoy yung Ma'am Flor din i-offer ko ako na lang may muhato dito sa laundryhan. Munang ato na to guys, so una kumuli sa amo ang panimalay kay amo po tundong tanda-tandaon to among balay kay dagko ra bagdag. Kaya mo nang una kumuli sa amo mato siya ta sa ilang bayan ni Ma'am Flor. Tong kuanon tong iyahang
A few moments later. Tukoy! Ay, salamat eh. Nasudrag lamisa. Tiyo ba po ni guys? Mao guys, ang among kahimtang. Wala gipang hipo sa among kuan guys, mga hinayhay nga gipang sagbay dinis gawas. Kay labong ni ako. Kung pagituson kay pero sa mga uwana ko ani, wala mo'y ka sagbayan sa gawas kay baod. Dire rami sa tuod. Mga uniform ini ni Mr. guys. Ginoo. Dito ko sa ilan ni Ma'am Amy guys. Itanaw ko sa ilang seawall. Anong nabasa tong ilahang luyo? Ana ang ilang seawall kay moana man ko ang tubig di. Abot sa ilahang luyo. Wala, uy, gamo ka in taon adto nga wa gani harang. Kada bintaning ako ani guys kay habog. Habog nga ang bawod kita amo dire. Ang bawod padung man dito, di murag tuara dito kay impact nga dara miskilit, di murag dili kay mi mampagay sa baba, di para sila mang-ims nga. Parin anak mo, anak jod. Pero dire dili. Pero nilihay at bawod, bakura butyan. Naluay tingay po na, ang pamudyo. Maagay ko mapapor. Ang kuya lang na ako dire dagpit, o mausod na sa kanal. Ang dagat masud sa kanal, ya ang baha ko dito sa bukid. Sud ko sa kanal na ana nasa amo jud ani tanan pagkalisod karon karon sa resulta ani kada ko kani kayo ang dagat kung unsay mahimo resulta ni pares Ginoo wa may baha unang kung ko'y bisita dito ron ulit sa ko diri kay saning atimano na ang mga tanom ari kay kasi mga anod. Di ra balale mananom.
Mapisik guys, magsugod na pisik. Ay, Ginoo, napalaman ko'y dahang kwarta guys. Mapalit ko yuta daktin sa karsada. Ginoo, naman ko yuta. Pero tuwa lagi sa bukid mga pito ka kilometros pa gikan sa highway. Daga mong panginabuhi niya sa bye-bye. O nang dili mahimo ato di mis bukid magbay kay at amo ang yuta dito layo pug tubig. Gawas atong gilagtawan ni Bilen kay madara man tong motor. Atong among payag ron. Pero sa amo yung mga yuta layo unya bukid, bakilid. Unya senior citizen ata, di na maservice mga maas. Mauna nga, wanta lang na may ani guys. May lagi kaluyan tas Ginoo. Matubag yun yung atong mga problema. Kay, Ginoo, dako na kay tubig na sudah ng tubig na among area. Asa man magsugod? Anak na magsugod ng sakit-sakit, mga tunog-tunog. Oo na nga. May laman lagi og atus atong nanay isang in. Kaya, tagay boss panahon. Hoy! Hasta giro kay hinuktok. Ang hinuktok man dakoy. Paut koy dali ari. Koy, dali ari. Ang bana naman day, mauli siya dire. Ay, ano na to maniod to. Sabot man may kanira maniod to kay aron pod tanaw-tanaw na mga pamudyo ari. So, daw pasag din na itong naguan, guys. Gabantay may glaeng balay. Ang among balay, way, gabantay. Kaya naman ko, Lord. Among balay, bantay taon. Haluay ta.